Lab, New Year man ron. Turo ko sa pare kay gabi, baka pahutuwat yung kuwag yun, water og kuan litson. Sa magkawin. Ayaw lang suryahan na ninyo. Asa mo? Ay, sagod. Gwig! Wala masuko man kanita kagalitson. Dapat New Year mag-usap karon kay 2022 na ron. Dapat relax lang ka. Relax. Kung so kayo na manghulam mo mga pinggan o plato, hagi ko hati gabi eh. Ayaw! Unsa pa di yung kuan dyan mo day? Yung mga atraso na diyan mo. May utang na ako. Kung ka ba? Pre! Pre! Ayaw na napalala. Ayaw na palala. Ayaw. Nanapaktak na ilang mga kuha sa bumbong lablab. Oh. Dili, mangayo kog litson, kaya wako tagay litson lagi na. Pre! Ano rin mari? Ari lang dali. Ayaw, bukan yung tikon. Pinuti mare, Happy New Year mare. Oh, Happy New Year, mare! Mangayo kog litson. Ako mare, ni ani rin ko diriya, wa ko nihitag gubot. Ang ako lang, mangayo kog litson kay gabi, wa ko ni muhatde. Unsa dyan yung atraso dyan ay? May utang din ako, nako kini utang nako. Oy mare. Asa ba? Tabi. Sa 2021 mare, gidala ginuos 2022 mare. 2022 naman taron. Ang 2021, maulo to siya mana na to. 2022 na taron. So wala na kay utang, buta sa baba. Ay, wala. Hala sige. Nakadungog namin yung bari ko na nakay lechon ko. Mangayo siya lechon, mari. Mangayo mo glitch. Mangayo na lang kog litson. Dali. Salamat mare, 2022 na taron mare. So, impas ang utang mo, lab. Sige, impas na spaghetti. Nakay kuan mare. Nakay pangtulak ane. Grabe ni gabi eh mare. Sakto ko kayo riyan. Yung gihatag lang. Impas yung utang So, nila ba? wala kay utang mare. Wala na 2022 na taron mare. Kasi sa pantulak ni. Pangtulak. Dapat mag-peace mong duwa kay ang utang ni atong tititiwan. Impas na. Impas na to. Impas na kay kitaganak ane. Tititito naman ron. Dapat mag-hack mong duwa. Oh, Happy New Year mare. Sana all, ingunahan na ang kuhan ka na silingang yung watak ka ng lechon kay. Salamat. Salamat kay Maria. Salamat mare. Kini kay ako kay. Dapat niya pagtulak. Ah, hubog karon lang, hubog. Puro.